Unang TH Cagayan guys. Unang flyover sa puerto. So atong destination karon is from Barangay Puerto padulong ta sa Barangay Balubal. Diretso mo agi sa Sayre Highway. So tsada kay karon no. Tsada kayo. Medyo busy siya pero mas busy pag siya kung weekdays. Sunday magyapon karon. So bani ko ninyo karon guys sa akong pag road trip dire sa Barangay Puerto padulong sa Barangay Balubal via Sayre Highway. Tara, let's go. Munong dire guys oh. Wow. Gacha dagig ko sa kamera ba eh. So na kaning Sayre Highway one lane ra gid ni. Aron kay tag 2 lanes na. Bago lang ko kabalik agi dire oh. Last ko nakabalik dire katong December. Uning gikuan nila katong likuon kayo. Sadam nigpaluparan nig drone dire. Kaso may ato dia. Oh, pero luag na kay ilang dalan no, na skilled oh, extension. Luag na kayo. Bibo sila kuan road widening oh. Grabe naman kay Kaloan. Part pagyapon ni siya sa Cagayan de Oro guys, sa Puerto.
down sa ta guys. Change battery sa ta. Alright guys, padayon ta. Na-change na natong battery. Turn na dire. Morning dalan going to Balubal. Extra careful ang yapon mo dire kay downhill kayo, downhill. No, downhill. Safety first ha, safety first. Alright, after many years aya pa ko nakabalik agi diri. Kay dili kay ko gaagi mong gud. Diri na area. Although shortcut gyapon na siya. Kamulo mo guni construct atong mga niaging bulan gud. Di kay ko gaagi kay traffic ba. Then karon nakita na ako sa mga post na mabuman na. Hindi ako sure. Cagayan de Oro City. Kita mo ninyo. Diri kaya po. Nani gasolinahan sa uno, wala man na.